Kining gi suwat ni San Juan nga Ebanghelyo ngining maong kapitulo 15. Para nako mo ni ang sentro sa atong pagpakigrelasyon sa Ginoo ug sa usag-usa. Lingi ay mong tupad ina maayo ra mo relasyon sa Ginoo. Maayo ra. Ug unsa may imahen nga iyang gihatag kana gyung relasyon sa punuan ug sa sanga. Importante kayo nga ma-imagine nato ba nga kita sanga niya ang Ginoo punuan. Niya unsay simple kayo no, yano kay tanan nga pasumbingay pero dali kay masabtan. Kung ang punuan o kung ang sanga malayo mabuwag sa punuan, unsa may mahitabo? Ha? Malaya. Normal gina siya. Gawas lang kung i-markot nimo. Markot imo dayong ibuwag. O naman sa mga tanom nga putlo nimong sanga, nga imo itanom sa yuta, mugamot pudto siya. Pero kung normal gyud inigkawaan ang sanga niya, mahog na siya ngadto sa yuta, malaya gina siya. Lingian sa imong tupad na wa jud ka mabuwag sa Ginoo. Ug unsa may atong problema nganong mabuwag man tas Ginoo, mga katekista kahibaw kayo ani na mantaron sa summer catechesis, unsay makapabuwag nato sa Ginoo? Kana. Pero ningon biya si San Pablo, nothing can separate us from the love of God. Except, ang wa niya hisguti dito, kaya siya, gubat ba, kamatay ba, kagutom ba, hasta kamatayon, dili makapahimulag nato sa Dios. Pero wa niya mensyona ang sala. Kaya nga naman, ang sala ra gyud mo'y makapahimulag nato sa Dios. Mura na siya makapaputol sa atong relasyon sa Ginoo. Muna imaginon gyud nato nga kining sala, kada nato himog sala, dunay giputol nga relasyon. Mo ginay unang mahitabo. Unya kun maputol ng atong relasyon sa Ginoo, putol sad ng atong relasyon sa atong isig katawo. Ug ang number 1 nga sala unsa man gyud? Sa pito ka capital sins, unsa man gyud number 1? Ang garbo. Pride. Muna diri sa atong unang pagbasa, ang garbo sa mga Pariseo nga na-convert, murag ilag yung i-impose ba? Kaya naanad, lagi sila ng ilag yung i-impose ang balaod ni Moises kadtong magpatuli. Unya karon ni may mga pagano nga na-convert na dito sa Antioquia o uban pang mga lugar na-convert. Gi-aprobahan man nila ni San Pablo o ni Bernabe nga dili ra kinahanglan ng physical circumcision, aporting lalisa. Kanang garbo mo na siya mo impose unsay iyang gusto. Hilingi ana sa imong tupad. Ingna kinsay nag-impose anang imong naong. Na kinsa bay nag-impose anang imong naong, kanang color sa imong buhok, kanang porma sa imong kilay. Kinsay nag-impose ana, ang Ginoo o ang garbo? So go na magtubag. So sa ato pa, naputol. Kada nimo color sa imong buhok, naputol ng imong relasyon sa Ginoo. Nya giusab pag nimo kiss-kiss imong kilay, ani samot kaputol. Ni paputi pa jud kasi imong naong naputol na gyud maayo. Basin sa naong pa lang nimo nasiparit na kas Ginoo. Nga imbis mo nindot imong kinabuhi, malaya na hinoon. Malaya ba? Ma-stress na ka, maratol na ka, hangtod magdepresyon na ka. Mo ba ng uban? Moingon na lang, patya na lang ko injeksyonin na lang ko. Kanang euthanasia ba? Injeksyonin na lang ko makamatay. Kaya wa naman ay kapuslanan sa dakong kinabuhi. Mura ginana, bitaw? Wa na kapuslanan. Unsa pa may ako? Daot na kay ko, bati na kay kog naong, kunot na kay kog naong. Nya,
Ako sang buhok, hurot-hurot na sagka larag. Ana, akong kilay, wa na, nipis na kaayo. Wa na'y kapuslanan. Nya, di na sa ko kahimo, kaya akong tuhod, pati sakita. Ana, di na akong hawak, pati sakita. Mag-wheelchair na lang ko, injeksyonin na lang ko, kay useless naman ko. Ana. Pero maatats lang kita sa Ginoo, masumpay lang kita sa Ginoo. Matod pa ni Kristo, magsigi ra gyud mog pamunga. Sige ra gyud mog pamunga. Sa to pa, useful gyud ka kanunay basta naka-attach ka sa Ginoo. Bisan pag naa kay sakit. Sama ni San Roque, sama ni Saint Therese of the Child Jesus, nila ni Saint Francis, Santa Rita of Cassia, o uban pang mga masakiton nga nangamatay sa ilang sakit, pero ang ilang sakit mao na hinoy-hinungdan nga namunga silag maayo sa kabalaan sa kinabuhi. Ana. Lain na sang lingi. Ang di mo lingi, malaya. Sige. Okay, lingi ay mong tupad. Ing na daghan kag bunga rong buwana. Na daghan kag bunga. Daghang bunga. Unya, kung magpabilin kuno tas Ginoo, unsa may mahitabo? Matod pa ni Kristo, ang akong amahan, maoy mo kontrol. Una niyang buhaton, putlo niya ang sanga nga dili mamunga. Di ba? Kanang sangang di mamunga, iyang putlon. Kinsa kay putlonon, ani ron. Pananglitan, di jud ka mo palit og raffle ticket. Ang sama na kay bunga. Ala, basig putlon no na ka. Pero magsige kag palit og raffle ticket, ang sabi may tabo. Bunga kag maayo, bunga kag maayo. Sige yung bunga. Nya ang sunod niyang buhaton, kung nagsige sa kag bunga, iya kang limpyuhan. Kanang kuhaon niya bang kanang mga extra nimo. Aron makapamunga pag yung kag daghan. Pasabot, gusto niyang biyaan nimo ang imong mga attachments. Kana ba mga kalibutanong mga concerns aron maka-focus ra gyud ka sa mga Dios non nga mga buhat. Kuhaon na mo nang gitawag og self-denial. Diha bitaw sa ato rong politika. Busy kay silag sigig tan-aw ang kanang pangitaan ng katumanan anang impeachment karon mao gid na ilang gikuag maayo. Pero ambot og mao baka na ang makapa-attach nila sa Ginoo. Di ka na makapahimulag nila sa Ginoo, di ka na bungas garbo ng impeachment. Sa atong kanang impeachment para sa vice presidente, mao ka na ang makapahimong mabungahon sa ilang pagka-congressman, sa ilang pagka-senador, sa ilang pagka-pinili nga executive, nas executive branch. Mao ka na'y makapahimo nilang mabungahon dinis atong nasod isip Filipinos, kanang impeachment karon sa Vice Presidente, o ang pagsulbad baka hinoon niyaning trillions na corruption nga nawa sa flood control, sa atong mga uban pang mga ahensya sa gobyerno nga wa nay mga kwarta kay gipangkawat na ila man sa nang gidawat nga grabe gyud kaayo rong corruption, wa pa lang gyud nanubag kay wa man say hearing, wa na may hearing. Hayon ka ana ang makahimong mabungahon nga ma-impeach ang Vice Presidente karon o masulbad og matino mapinpoint kinsay responsable niining trillions na corruption sa atong nasod. Kamo, asa kay ninyo yung mabungahon, anak? Ay, magtugtog diha. Di ba, papilion ta mo. Hayman aning buhata ang makapahimo nilang mabungahon isip mga pinili o appointed nga mga officials gobyerno ang pag-impeach bas Vice Presidente o ang pagsulbad aning trillions of corruptions. Kana ato nang isinggit, ato nang ipadayag kitang mga tao, because we are the government. Kita'y nagtuboy ana nila mga sanga na sila sa atong nasod,
nga mao'y gihatagag authority para mo distribute sa sustansya sa atong nasod. Dili sila mo'y authority, sila'y sulugoon, pero nagpahimos lang ng uban nila diha og naghimog mga desisyon nga dili na makaayo sa lawas or sa nasod sa gobyerno. Si Kristo ingon ana biasad siya, kinsa man ang lawas ni Kristo? Kinsa? The church, ang simbahan. Nga mo yang gitawag og lawas nga mistiko, the mystical body of Christ. Ang katawhan mo'y lawas ni Kristo. Dili ang mga pari, dili ang mga obispo, dili gani ang Santo Papa. Kami sad, giordinahan mi, aron mo alagad sa lawas ni Kristo, nga mao ang katawhan. Munang sa lalis-lalis ro ni Senador Marcolita o ni Ping Lacson, diha sa Senado, nakakita ba mong social media silang lalis-lalis? Nga niingon si Ping Lacson, dili ko mo hearing, di na ko mag-hearing basta dili ninyo pirmahan ang akong partial report. Yan niingon sa Marcolita, dili sad ko mo pirma ang imong partial report kay gusto ko atong final report. Murag ingon ani bang pagka-sultiha ba? Nganong mo pirma man ta ang partial nga ang partial pasabot dili pa na kompleto, di pa na mao. Parehagod og kanang magsuwat kag thesis, estudyante ka, nya ang requirement thesis. Nya in kapag graduate lang ko ma'am, partial pa lang ning akong thesis. Mo approve day ng imong maestro day. Ha? Tubag. Nya nganong ipamugos man dito Senado mo na punto ni Marcolita, ambot lang kaha. Sakto ba na? Gihimong kondisyon ni Ping Lacson nga di na gid siya mag-hearing about anang flood control o uban pang mga hearing sa Blue Ribbon Committee basta di mapirmahan ang iyang gihimo nga partial report. Si Marcolita di sa dyan. Kinsa ka nila ang naningkamot sa pag-alagad sa Pilipinas? Ping Lacson o Senador Marcolita? Sa ilalang view ba? Kamo, unahunaan. Og na-mention ni Senador Marcolita, akong ipaminaw, na-mention niya, og nalipay ko aning iyang pag-mention. Ingon siya, dili ta mag-hearing? In siya, init na kaayo ang gibati sa atong amo. Naku, kinsa kang amo yang ipasabot? In siya, sama sa kainit ron sa atong palibot. Nga atong heat index, taas na kaayo, 40 na. Init sad kaayo ang atong amo nga mao ang katawhan nga masayod kinsa gyoy nangawat niadtong mga trillions of pesos. Nganong di man nato ihatag sa atong amo nga kitantanan dinhi naglingkod man ta isip alagad sa atong amo nga mao ang katawhan. Gisubensyon sa na ni kaniadto sa unang suna na hinumdom mo ni Pinoy nga na headline gitong iyang unang suna. Kato bang pagka-presidente ba ni Anhing Pinoy ba? Noy-noy ba? Pinoy ba? Noy-noy. Aquino. Unsa may inyong nahinumduman sa iyang suna? Pinakauna gyud. Mao lagi na. Ako, di jud ko kalimot anak kay na headline gito hastas mga o pa man kay ito uso ang social media pero sa mga mainstream media sa mga front page gito sa ato mga Inquirer, sa mga nga Sunstar o uban pa nga niingon siya, kayo ang boss ko. Giingnan niya ang mga tao ba? Kayo ang boss ko. You are my boss. You are my master. The Filipino people are my master. Sige, lingay mong tupad. Ingna, ikaw ang boss ko. Dotan. Kinsa may boss din sa parokya ron? Ako o kamo? Kamo. Kay kamo may taga-parokya. Ako, gihasahin ko dire, aron mo alagad ninyo. Nya, ug unsay akong buhaton,
nga dili makaayo ninyo, inyo konsultihan. Padre, dili na makaayo namo. Sultihi ko. Makaayo ba ninyo kining atong project nga bell tower, adoration chapel og CR? Makaayo ba ninyo nga ato sang projecton nga ato ning repairon o ilisan ang ato mga gubaon ng lingkuranan? Makaayo ba ninyo nga ato nang gubo nang naang gasigi nag-aksyog bitay-bitay pangatagak diha nga kanang ato panang buta pumero nya ato nang himuon nga kana ganing way of apostles, walk of apostles? Sa ato pa, makaayo ba ninyo ang pagpalit og raffle ticket? Kana, naraman din na. So, mo na ako, isip inyong alagad, magsige ra jud kog announce nga palit mo raffle tickets. Yan sa man pagpalit og raffle tickets. Una, diha sa atong lamisas gawas, naa sa atong opisina, naa sa roy nagsuroy-suroy nga mga atong trusted persons maligyag raffle tickets. Ala, palit mo diha. Kay makaayo man. Makapahimo man ang atong mabungahon isip community, online og territorial parishioners nako dinhi. Palit. Ikaduha, pwede ninyo ipadala sa atong mga bank accounts, sa atong GCash accounts, open pa kaayo. Pwede sad ikwarta padala, sundala ning niya sa atong screen kay kana gyud mo ay makaayo nato. Di mo mosunod ani mga contact persons, contact numbers o account numbers nga niya sa atong screen karon atong ipakita, piligrong masaad. Nya i-message dayon may pader mao ni akong gipalit. Nya amo day mong padadas kopyas ticket. Nya ang stub among ihog diri sa atong kanang para raffle drop box. Ay na lang mo paghunahunaan ng premyo nga tawhanon. Ang atong hunahunaon ang premyo nga Diyos nun. Ug unsa may premyos Ginoo kay magpalit man kag raffle ticket, mahimo kang mabungahon. Ug unsa may bunga nimo, piluon niya 100-fold ang imong gipalit or imong gispend nga amount para aning atong project. Iuli na niya nimo pilo 100-fold. Kana bitang ato dihang mga mangga karon na dias luyo. Naamtay mga mangga, nasa tay mga nangka, natay chikos. Diha. Nasa tay bayabas. Diha ba luyo? O karon nakapahimos na kita kay hawa naman ato namang gi-control wa nato manaka diang mga bata nga mamato ana mga mangga. Na ato nang mapupo perting bunga. Pangayo niya mo diha sa atong pisina. Ngayo mo, lami ra ba kayo? Ato sang chiko sige pamunga. Makaingon ta ba nga kapila nakapila sa Ginoo ang bunga niining maong mga sanga. Kaning sangas mangga, sangas chikos, sangas nangka, sangas sa mga bayabas, nga sigig pamunga, kapila naka sila namunga. Mga sangas kamunggay, nga siging kuhag kamunggay. Dataghang gitag diri kamunggay, yan natay mga alugbati. Sus, di ma, puong alugbati, mga matay na lamog kaog alugbati. Napay atong taong diha, napatay mga kamuting kahoy, nga makahilo. Basta di lang kuno nimo kanon og dungan ang kamuti ug ang kahoy, okay ra jud na. Og mukaon kag kamuti lang, ang kahoy lang. Pero imong dunganon ang kamuting kahoy, posible kang mahilo. Joke lang na. Ano ba? Kada niya pabunga, kanig yung sanga, aritas kahoy mo focus ba? Kada niya bunga, ilisa na sad siya, glain na sad nga muputot na pod siya, kapila na kaha, tungod kay gasigi man siya pamunga. Ingon ana pod ta, pabungahon tag mais Ginoo, kung magsigi taghatag para sa kaayuhan sa katilingban. Iampo natong atong mga elected ug appointed government officials ug kami sang mga leaders sa simbahan nga ang amo untang concern mao ang lawas ni Kristo, the mystical body of Christ, ang katawhan kay mao ni ang angayng alagaran, kay mao ni ang presensya sa Ginoo. Mabitan nang nahimo na kanang word nga vox populi vox Dei.
Ang pasabot ana, ang tingog sa katawhan maoy tingog sa Ginoo. Last na lang lingi, imong tupad. Ang di mo lingi, malarag. Sige, ingna imong tupad. Ingna magsigi na jud kog palit og raffle ticket. Ana. Manindog na ta.